Pero adunay tulo ka sambingay atong masabtan nga gipasabot sa Ebanghelyo ni San Mateo Uluhan 13 tudling 24 ngadto sa 43 taas nga mensahe. Pero ato kining adyason kay kung atong himay-himayon ang sambingay labing taasa unya malangan ta aptan ta sa oras, di ba? So ang mensahe ay akong itunol ang diretso ra nga buot kahulugan ang pagkakalma sa Ginoo o ang pagkawalay pailog sa mga tao. So klaro kayo ha, ang kakalma sa Ginoo o ang kawalay pailog sa tao. So unang punto sa ingon ta kahulugan sa sambingay. Sambingay is an earthly story but it has a heavenly meaning. Usa ka kalibutanong istorya pero dunay langit nung kahulugan. So unang punto, ang anak sa tao nagsabot sa binhi. Ang maayong binhi mao ang maayong tao. Ang daotang binhi mao ang daotang tao nga gilabay sa yawa. Unya karon ang pagtan-aw sa sumusunod ni Kristo gitanom sa maayong uma, ingon nga na may sagbot ibto nato na kay nakasabal na sa tubo sa maayong binhi ang sagbot. Pero unsa may gitubag sa atong Ginoo, ayaw pag-ibta. Kay kung ibto na nimo, madaot maapil ang maayong binhi sa pagkamatay. So, mauna. So, unsaon na to na ipaghaom sa atong kahimtang. Mao po na sa tao, ang banag asawa na tao ang ilang anak sa maayo nga gugma. Unya, pagkatao sa bata, tingala man sila kining bata nga namay pagkabuluyagon. Ingon na ang pitulo nato na. Ayon. Ingon ayaw, sobra kay masakitan. So, naay mga psychologists o mayo po mga nangaging nga mga ginikanan nga paabuta ra nga moabot siya sa hamtong nga edad. Kay pag-abot sa hamtong nga edad, makaila na siya asay maayo ug usay dautan. So, kuha na to. So, dili day nato patyon, di nato pasakitan, kay naay siya sa niining bataa. Unya, kay kining bataa, natawo man sa maayong amahan, maayong inahan, pero matingala man ta, nga nuning naamay dautan niining bataa. Sa giingon ta, ang binhi gisaburan sa yawa. So, expected may pagkabuluyagon ang bata. So, muna'y unang punto. Ikaduhang punto sa sambingay, kabahin sa gamay, the smallest seed in the whole world. Unya, gamay, lisod kaayo pag-atiman. Maunsa ka ni kay pino mangyud kaayo. Mabuhi ka ni. Ipasabot a very difficult way in allowing the seed to grow. Lisod, pag-atiman, ingon ta, paghatag pamaagi na to nga mudako, gulabong siya. So, lisod. So, kinahanglan gyapon ang pagpailob. So, patience and perseverance.
So kinahanglan yun ay na siya usab hantod mudako na. Ug madako na dili na mabalaka kay makasukad naman sa iyang kaugalingon pagparog. So maupo na sa tao ug mumature na ning tao, ibalo na sa unsay kinahanglan niyang tubog mulabong sa iyang kinabuhi, mainsakto gyud ang iyang paglambo sa kinabuhi. Ikatulong punto nga sambingay, kining tulo mao kining sama sa harina. Magmasa kag harina kung imuon imong pan. Karon ang imong harina ug dili mo butangan nimo og patubo, dili siya modako. So kinahanglan nimo sukdon pud ang patubo nga imong ibutang sa flour. Yes, magmasa ka, imong padakuon usa na yung patubuon, usa nimo ibutang sa pugon, usa pa nimo human makakuha ka sa pan na imong gusto kaunon. So kining tulo ka istorya, kinahanglan ang pagpaubos, pagpailog, patience and perseverance. So klaro kayo, we need to have patience and perseverance. Una, ang pangutana sa kahimtang ihaom, nagpuyo ta sa kalibutan na amay mga dautan. Sama na to ron, nakasinati ta nga ni adto gikan ni Pinoy hantod ni President Roa Duterte, daghang mga drug addicts, daghang gipamatay, daghang walay apil, napatay sa mga dautan. Guol ta kayo, di ba? Unsa may atong buhaton, mo po na sa gapuyo ta sa panimalay, sulod sa panimalay, naapoy mga buluyagon. Maglisod ta pagbutang sa maayo nga kahimtang. So kinahanglan ang pagpailog, patience, pagdawat ni ining mga tao nga kauban sa imong pamilya aron walay away. Sa kaduha po nga punto, ang pamaagi kinahanglan gyud kang moampo. Mao toy second reading ipasabot ang pag-ampo. Ang tanan atong isandig sa Ginoo nga ang Ginoo ray mantigo mo patahigayon o tabangan ta sa balaang espiritu, mo'y magtudlo nato sa hustong pamaagi haron makabot ang kalinaw sa pagpuyo nga naa ang grasya sa Dios. So pagampo uban sa panabang sa balaang espiritu, kuha nato na. So sa ato pa kung naadi diha sa kangit-ngit atong kahimtang nga gipuy-an, matud pa diha you light a candle. So mao nang atong i-apply itong panahon sa pista sa Kandilaryo. Imo tong dagutan ang Kandilaryo, mag-ampo ka aron ang kahayag o gahom ni Kristo maoy makahatag o kadasig. So simple ang punto nato ron, importante gyud ay ang atong pagpangayo sa panabang sa Ginoo. Kinahanglan pagpaubos, pagpailog, pagkamakanonayon, ang pagkamaampuon, taliwala sa kalibutan nga naay mga yawa. So dili yun ta mo kiingon ta mo surrender sa bag-o patong sambingay nga ang binhi na hulog sa agianan niya labay naman ang binhi ni agi sa kabatuhan ni turok pero nalawos naman ang binhi na hulog sa kasagbutan
nitubo pero naay nituo na nadaot dayon ang binhi nabutang sa maayong nga tabunok nga yuta nabunga og 30, 60, 70 hangtod sa kagatos. So mao na nga karon ang klase sa suwil na nato o klase sa binhi nga gihatag nato. Hinaog paunta ang maayong balita atong masabtan. Importante gyud ang atong kaugalingon ang giingon pagpailog, pagsabot o pagdawat sa kahimtang uban sa paagi sa pagkamaampuon o mangayo usab o pagpanabang sa balaang espiritu sa Dios. Dili masulbar nato og sungagon ang panulay, mosamot o kagrabe, mosamot kalisod o ang atong kaugalingon dili makapot ang kasulbaran. Ta? So, pareho nag-ulta sa atong presidente, ilisa na human sa termino niya. Pareho usab na mo mga pare, nag-uol mo, kay langayan mo. Pag human sa termino sa mga pare, ilisan po ta. Ilisan po ang mga pare. Kung ang obispo po, o human sa termino niya, ilisan. So mag-ilis na tag mga pare, karong August po po, mag-ilis na po obispo, wata kabalo kanos So mo na, kitaray mo sabot, kay dunay panahon ang tanan. Karon ato ipadayang ang atong pagtuo sa Ginoo. Tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa